Gihimo ta sa Ginoo gikan sa abog ug pauli usab kita sa abog. Maayong buntag mga isuon. Ako di ay si Father Ruben Induna, kasamtangang nagtrabaho sa Office of Economic Affairs sa Archdiocese of Cebu, at the same time in charge sa properties sa Archdiocese of Cebu ug part usab sa member of Team of Pastors sa parokya sa Our Lady of the Sacred Heart Parish Capitol. Uban ni ako sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining unang adlaw sa panahon sa Kwaresma niining tuiga. Mga isuon, ang Kwaresma gisugdan sa pagbadlis og abo sa mga agtang sa mga tawo nga mosimba niining adlaw. Usa kini kapahinumdom matag usa ka nato. Nga una sa tanan, kita nga mga tawo gihimo ta sa Ginoo gikan sa abog ug pauli usab kita sa abog. Ikaduhang pahinumdom, ang abo kung atong tan-awon diha sa atong tagsa-tagsa ka mga agtang, law-ay ug hugaw kini nga tan-awon. Kini nagpasabot sala nga atong nahimo sa mga milabayng mga adlaw sa atong kinabuhi. Sa pagpuyo nato nining kalibutana. Kay ang Kwaresma panahon sa paghinuklog, paghinulsol ug pagpangayo ug pasaylo sa atong mga sala. Mao man gani nga ang wordings nga gamiton sa pari, repent your sin and believe in the gospel. So hinusuli ang imong sala ug tuo sa ebanghelyo. Kakining maong mga pulong nga gilitok sa pari sa dihang gibadlisan kag abo sa imong agtang, naghagit usab kanimo sa paghimo og mga butang nga maoy makapamayad-bayad sa imong kasalanan nga imong nahimo sa milabayng mga adlaw sa imong kinabuhi. So unsa man mga butanga nga pwede natong mahimo sulod nining panahon sa Kwaresma? Una, kinahanglan nga maghimo kita og paghatag og limos, alms giving. Nganong alms giving yun? Kahibaw ta nga kitang tanan makasasala, pero naay giingon, generosity covers multitude of sin. Nga sa imong pagpanghatag nining panahon sa Kwaresma, na mayad-bayad kas imong sala. Ug human nimo mabayri ang imong sala, paningkamot nga makanunayon ka sa pagpanuman sa gitudlo sa ebanghelyo aron magpuyo ka kanunay sa estado sa grasya. Ikaduha, sacrifice. Kini nagpasabot nga niining panahon sa Kwaresma, kinahanglan nga atong isacrifice ang atong kaugalingon. Dili na ta magpatuyang paggamit sa atong gadgets, dili na ta magpatuyang pagsuroy sumala sa atong naandan nga pagkinabuhi, yan itong mga milabayng mga adlaw sa atong kinabuhi, kundi atong isakripisyo halad bayad sa atong mga sala. O katapusan, mangandoy og mamalandong kita unsaon nato nga ang atong kinabuhi mabalaan. Nga ato yung ipahaom sa kinabuhi ni Kristo nga iyahang gitudlo kanato aron maangkon nato ang kabalaan o ang kinabuhi nga dayon nga iyang gisaad kanato maangkon sumala sa iyang pulong. Amen.